Put pa dyan dito. Bless ni area, Lord. Hallelujah. Mo ni among area dire sa kanunay. Ang Ginoo ray magpanalangin. Mo ni grabe ka singot. Kung ani ang kinabuhi sa mag-uuma. So stay tuned sa kanunay mga igsuon. Kani nga lugar, teritoryo sa Ginoo. Ug ang Ginoo magpanalangin diri nga dapit. Lapad-lapad na pud ang amo ang ako ang nahagbasan. So kani sakto jud ni para sa kamatis ug atsal. Akong plano dire kamatis ug atsal ug hopefully nga mo-click jud ang kani nga area dire sa mga tanom. So hopefully nga magkita-kita gyapon ta sa sunod nga bahin. Abi nagsingot nako. Kung ani jud ang kinabuhi nga mag-uuma. So hago lang jud ugmad ug yuta. Kay kabalo ko ang Ginoo sa diha sa mga hago sa tawo. Iha jud panalanginan ug dili masayang ang mga hago. Dalaygon ang Dios.